na. Ito sa La City. Nangita siya siyang kauban gano, wa manambong. Oh, kumusta? Ay kalimutan. Ako Oh, nagsa naman na. Pastilada, na-crash naman yung mga bata. Patay, hagtok ang oy. Oh, wala mo tingog. Patay, nga crash man eh. So guys, good morning, good morning. Si Ugma magsugod. Ugma ka mag-open. Wita nag-andam lang kadaan diha. Mura gimuhan tindahan oy, nay kuan. Nay gibutang. Mula minsa ba murag nay gibutang. Huwag nay gibutang tinda. Atong yuta bara. Ha? Oh.
Sa iluto nga mo dahil sa pisudan diya. Duhan lang ka buok ay di atoy. Nailain hurot naman ako mungos. Oo. Magluto tayo, isuroy nimo. Isura ka. Ah, pagsabot to, pagsabot. Luto-luto. Nagditinyo karong klase halin na karong Lunes. Ay, ganun malik. Sabi lang ko doon, naman. Ah, wala. Ha? Dahon ko tong yutangan ko sudan ba di man di ay. Kinsa man? Si Kasag ba yan?
dito.